So ka You're broken down and tired. Walk it out. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mercy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rise Up. Hey, I rise up. RMN Drama presents Handumanan So ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kinayo sa kababae nga taga Bakayan, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Mercy. Recorded by X Thunder Gaming. Mercy, anak. Ready na ka? Maglakaw na ta. Oh, ma. Oh, hain man sa papa ni mo. Ngadto na ta? Oh, dali na. Kay malate na ta. Ay, ligara man sa ning traffic. Uy, O, lagi. Ay. Sige lang. Magdalian ta. Basta muhawa lang ni Ron. Papakusog ka. Kituka man ko eh. mawara ng imong dukaon niya. Inigabot na to dito sa bahay sa imong igagaw na. Dong, pagpantay! Nay nilabang! Salamat in taon kay ni Mata na ka, Mercy. Si mama o papa. Ay, sa pagbarog. Ay, la pagbarog. Hain si mama o papa. Wala sila, day. Unsa? Dili ko makatuo gawa na si mama o papa. Ganun kipiyaan man ko nila. Day, Mercy. Iinom mo na aling tubig ko. Salamat, tiyo. Dawatan na lang nga wanas mamagpapa ni mo, day. Unsaon nga, ingon ana magyud ang kinabuhi. Anya ako, tiyo. Magunsa naman lang ko, ani. Asa man ko pa dong. Wa naman ko'y pamilya. Niya pa man ko. Wa man si ko'y pamilya. Ug usa pa, pag umangkon mantika. Ako'y bahala nimo, dito ka pasagdan. Tiyo. Tiyo, makapadayon pa ko giskwela. Mao na'y problema kay wa para ba ko'y kwarta para ikapa-eskwela nimo. Okay ra, tiyo. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, mangita lang tagpaagi, ha? Salamat, tiyo. Mercy. Mercy. Nakatuog man day ko. Bangon na bangon. Ug pangandam kay manglakaw ta. Ha? Asa man ta, tiyo?
Basta kay pangandam na lang na gustong magkakita nimo. Sakto. Guwapa. Nindot og lawas. Ug labas pa kay ni madam. Bitaw. Na ako'y mga customer nga ganahan og mga bata pagyud. Sige, sige. Ugma dayon. Sugod na kag trabaho nako day, ha? Trabaho? Unsa ka trabaho, tiyo? Imong ibaligyang imong kaugalingon, iha. Pero, bayaran ka og dako. Unsa? Ay, dili ko, uy. Unsay dili ka? Gusto magkaka nga makahuman og eskwela. Pwes panarbaho aron makakwarta ta. Tiyo. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, day. Tanawa, tanawa. Day, dako kitang kita kay daghan kay customer kauyon nimo. Tiyo. Dili na ko. Unsa? Nayabag ka? Huwag ka magtanaw aning kwarta, oo? Ha? Di ka mawili, ani. Dili, tiyo. Dili ko gusto aning trabaho, ah. Bahala ka. Basta kay kinahanglan nga mo padayon ka ning trabaho, ah. Sa gusto ni mong sa dili. Tiyo. Bese, unsa naman ka? Unsa ka diha? Kanina na magan diha CR. Luwas na. Tiyo. Nagsuka ko. Unsa? Ay, kung ginang mabdos ka. Uy, di na mahimo, uy. Kinahanglan nga maniguro ta. Magpalita og piti. Oh, sa may nigawas. Duha ka linya, tiyo. Buisit. Nga ano na pamabdos man ka? Kabuk! Oh, Di ko musugot nga magguba nga itong pangwarta. Samtang wa para mudako ka ng imutian. Padayon og trabaho. Kay ako mo'y mangita og paagi nga makuha ka na bata. unsa? Padong na ko ron sa trabahoan. Pa, tabangi ko ninyo. Ganong kipuhat pa ninitiyo na ako. Mercy? Si Sir Martin, ang akong maestro sa una. Naunsa man ka, ha? Anong naglaroy-laroy man ka? Ngudani ko rasa. Sir, tabangi ko, sir. Maluoy ka. Ha? Tabangan sa unsa? Isultihan ti ka, sir. Pero ipalayo sa ko din, please. Maluoy ka, Sir Martin. Sige, sige. Dali. Maayo ra gyud nga dinhi ka gida kay nagduda gyud ko nga wa pa kay kaon. Unsa man? Nabusog ka? Oh, sir. Salamat kaayo. Karon. Sultihi kog unsay nahitabo nimo. Kasalbahis gud na ng imong uyuan. Mao gani, sir. Guba na gani kayo kung kinabuhi paggawas akong mama o papa. Gisambutan pa gyud niya. Ayaw ka bala ka. Dili ika iuli niya. Tinuod ka, sir. Oh. Ako pasabto na nga kung asawa nga nung anhi na kapuyo ba na mo. Ug atong pasakahan o kaso kanang imong uyuan. Salamat kaayo, sir.
Kaluoy ni mo day, uy. Ayaw ka bala ka. Paeskulahon ka na mo. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Pero, unya na kung mahuman ka nagpanganak, ha? Oh, ma'am. Imo alam ko ninyong katabang, ma'am, para makabawas ko sa inyong kaayo. Dili na mahitabo. Pait na kaayo ang imong kaagi. Dili na namupunan. Og among isaad nimo nga mausab na ang imong kinabuhi sugod karon. Daghan gid kaayong salamat, ma'am. Mercy, good news. Napriso na ang imong uyuan. Tinuod ka, sir? Ah, Salamat sa Ginoo. unsa man, gusto ka nga muduaw niya sa prisuhan? Mercy, pasaylo ako. Pasayloon? Demonyo ka. Di na ko muusab. Ako nang isaad ni... Dili na ko motuon nimo. Ikaw na lang utamoy na hibilin akong pamilya pero unsay gibuhat nimo? Mercy. Maong dili na gyud ko mosalig nimo. Patay na kaalang nako. Mercy. Broken down and tired. We gon' get out. Mas maayo pa ang laing tao. Maupay tinud-anay nga mutabang nato sa panahon sa kalisod. O gitinuod gid ni Sir Martin og sa iyang asawa ang ilang gisaad nako. Nausab gyud tuod ang akong kinabuhi. Og nakabangon ako pagbalik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And I'll do it. Recorded by X Thunder Gaming. Mga ka mga hikalang kaagi ni Mercy nga taga Bakayan, Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit ka rin Rise Up. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang rin tulumanon handumanan sa usa ka awit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.